Basta luto-luto, no, giskabitsi nga simple nga sudan nga igsuon, no. Okay, mao ni ato ang panakot. Okay, ri, mao na siya, no. Okay, simple lang kaayo nga igsuonan. Inani lang ning atong pagluto-luto ba, mga igsuonan ko, di ba? Okay, optional lang tuyo, no. Pwede ra kamo rin butang tuyo sa pag-umanag luto sa maong sudan, no. Okay. Mao na siya. Ang mga panakot, okay na. Dili pa paibog, no. Ang ato lang ba upload upload ang tani ato ang kuan vlog ba, parang kalingaw kalingaw lingaw puta mga igsuonan, di ba? Kaya mga prito tag isdang gagmay, mga igsuonan, di ba? Okay. Ito na doon na mo ni procedure na ako. Simple lang, may layam tag procedure pero ang imbot ng inyuha sa kaya ako ay ang ani ra. Okay, simple nga panakot, daog, daog na, magkaigsuonan ko. Oh, na, procedure. Okay, prito na to una, no? Okay, una ang isda, no? Prito ang una. Ayun, ang last na na, ang harina, no? Pwede rin po ang harina o gimix daan suka, pero ang ako ay lahi ra, para gamay ra may butang, anang lapot-lapot lang ba? Okay. Ano ni? Ano? Simple, panakot na. Ma, ano ra? Okay, ahos. Bombay. Okay, sili nga espada. Dayon luya. Kamatis, at sili espada. Nawahi ang sili espada. Una istorya. Okay, wait na na. Okay, paminta. Gamay paminta. Wala na. Simple lang kayo, di ba? Okay na. Kamay, duha kutsarang gamay. Daog na. Okay, di ba? Kana la. Pag umano na kaon na ta, di ba? Pila ko'y kaon ako, gamay lang kaayo ang igsuonan ko. Ako ni pagkaon sa akong kauban diring uban, daghan mo ko ni kaayo, no, para nako. Gamay man mi diri. Okay, oh, kana. Ako ana siya, ground kuan, kana ang gitawag og halanghang, hanghang ba. Ground pepper, no. Gamay pahumot, magisunan. Okay, di man madugmo kay prito mo pinagangting, magisunan. Okay, tilawan na to eh de, oh, kalami din magisunan ko, no. Ang tuyo okay rag butangan, okay dili, pero ang ganahan uban kay butangan man nakamulay og butang, no, kay na may asin na nagasinan asinan gamay na pag prito, no. Ang pinagitong isda may asin na nadaan pag iahog ano asin. Dayon di na asinan, pwede ra po prito na asin-asin na pag kuan na pag prito, pag magprito asinan mo sa escabitse, pero doble na. Okay, magigsuonan, no. Yan mo na diya. Okay, na pwede na na magigsuonan, kaon na taon din dugay. Okay, oh, patagtaoran ang maluto ang harina, no. Oh, na na, haon na. Mo na ni. Okay. Oh, napay sobra para un-un inununan. Okay, daghang salamat. May adlaw ka atong tanan. Bye.